Tulo sa mga sospek nga dunay warrant of arrest ug gitudlong may kalambigitan sa pag-ambush kang Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. eksklusibong nakahinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Usa sa mga sospek gilimod ang mga pasangil, mga granada ug armas nga nakuha kanila, planted kuno. Apan otoridad gibarugan nga positibo ang ilang operasyon. Aniya ang atong eksklusibong report. Sa eksklusibong pakigihinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao, ngadto sa tulo ka mga sospek nga nadakpan sa riusang puwersa sa kapulisan sa Bukidnon ug Barm ngadtong Huwebes sa kadlawon, pipila ka butang ang ilang gibutyag. Sumala ni Palawan Macalbo kinsa target sa operasyon tungod sa warrant niini sa kasong murder o frustrated murder niadtong 2019 nga mistaken identity kuno ang nahitabo. Konda kinumpas tumaw kuno ang iyang ngalan. 34 anyos og mag-uumara kuno siya og mais sa Kalilangan Bukidnon. Sukwahi sa pag-ila sa kapulisan kaniya nga Palawan Macalbo. Dili man ko si Palawan. Oo. Anong sa iyong pangalan? Konda Tumaw. Konda Tumaw. Oo. Sila nagbutang siya og Palawan nga pangalan. Okay, nagkuha nila tong picture na ako daw pero wala man, dayo kayo. Busa, nakurat gayud kuno siya uban ang iyang banay diyang gisulong sila sa otoridad pasado alas 4 sa kadlawon. Nagulat siyempre ako, alam ko na wala akong kasalanan sa batas. Oh, yun ang kinagulat ko, sir. Samot nga wala kuno sila'y kalambigitan sa pag-ambush kang Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Adyong Jr. niadtong bulan sa Pebrero nga gikamatay sa 4 ka tawo. Ang alin sir, nga apil mo sa Gov Adyong, Gov Adyong ambush. Wala, sir. Wala. May labot anak, sir. Kainumduman nga si Macalbo uban ni na Amiruddin Mandok ug Nagak Baratomo gidakop sa kapulisan kung asa nakuhaan sab sila og M16 rifle, granada, rifle grenade ug mga bala. Sumala sa Kalilangan Municipal Police Station nga lehitimo ug positibo ang operasyon nga ilang gihimo base na sab sa mga ebidensya nga ilang gikuptan ug mga testigo. Base sa impormasyon, miyembro kuno sila sa Gandawali Criminal Group sa Lanao del Sur area. Ang maong grupo ang gitudlong nasa likod sa pag-ambush kang Gov Adyong Jr. Yung mga nahuli natin sir is 3 days after the ambush incident, saka dumating yung mga yan sir sa area na paghulihan sa kanila. Atubangon ni Macalbo sa korte ang mga kasong murder, frustrated murder, subay sa warrant kaniya samtang sila Mandok ug Baratomo mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9516 o illegal unlawful possession of firearms, ammunitions and explosives. So itong mga to, upon verification na nagtutugma, nakuha ang mga pangalan nila at maisasalin na dun sa mga jandos, several jandos at mai-include na sila dun. Padayon ng investigasyon nga ginahimo karon sa Kalilangan PNP sa pagpangita pa sa mga posibleng kaso nga ginaatubang sa mga suspitsado aron makatabang sa mga ebidensya nga ilang ginahawiran. Padayon ang panawagan karon sa otoridad ngadto sa publiko nga adunay impormasyon sa mga sospek sa nahitabong pag-ambush kang Gov Adyong nga makipagkoordinar kanila. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.